Usa ka Fastcraft gikan sa Tubigon na Bohol padungunta din sa Sugbo ang nagdutulutaw pa lang human mapagngad og makina dihang habig sa may South Road Properties. Adunay live update si Luan Mirondina. May Yes, Bob, pipila sa mga pasahero sa MV Starcraft 6 ang gipanguyawan dihang ilang nabantayan nga nagpautaw-utaw sulod sa pipila ka minutos habig sa may Shell Island ug sa Luwas Ledge ang MV Starcraft 6. Alas 3:12 kaganihang hapon dihang nasinati sa MV Starcraft 6 ang steering casualty o ang pagmalfunction sa manubela. Ang naasoing Fastcraft gikan sa Bohol ug paingon na unta kini sa dakbayan sa Sugbo. Hinungdan nga nagpa-rescue kini sa sister Fastcraft niini nga MV Starcraft 9 ug giguyod na lang kini paingon dinhi sa may Pier 3. Alas 4:34 nakadunggo dinhi sa may Pier 3 ang MV Starcraft 6 ug luwas hinuon ang tanang 125 ka mga pasahero niini. So ni mga orasa Bob, medyo mingaw na dinhi sa may Pier 3 tungod kay nakauli na ang tanang mga pasahero sa naasoing Fastcraft. Ug so far Bob, mao na ang latest nga atong nahipos gikan dinhi sa gawas Bob. Thank you so much, Mai, sa imong live report.